What's up, mananap? Yo! So, natakaroon no sa ato ang another episode na naman sa unboxing! So, mag-unbox ta og cellphone! Ako ng sipon. Ano siya, Hello Kitty na phone. Okay, so atong i-unbox ang usa sa mga sikat karon nga brand no sa cellphone, and then karon nga quarter sa 2022 sikat kasi guys. Mande, Marama Clothing, man, salamat sa sponsors. Marama Clothing, yo. Yo, Marama Clothing. So, balik ta. Napay mga extras ba? So, ato ang i-unbox nila ito. Dugay ano. Ato ang i-unbox na cellphone. Infinix 5G. Yo, wala pa na ito nag-ikuha, no? Naka cellophane pa gina siya, guys. Dahil premium kayo. Carton, guys. Premium kay carton. Iyagin ang ano na yung cellphone. Ay, nabago na siya cellphone. Yung casing na bago na siya, no? Okay. So, ito i-check. Nantawa na ito sa kwan, ha? Sa video kung unsa kanindot siya, unsa ka guwapo ang iyahang specs. Okay? Let's go! So, mo to no, ang dagway no sa nakasilufane pa nga kuan. Naka-sealed correct ko ni mamay. Naka-sealed pa gyud. So ato ang abrihan na karon guys. So, ang Infinix 5G day kay ano siya, ang iyang memory is 8 gig by 128 gig. So, connectivity is G5, siyempre Wi-Fi, Bluetooth. Tapos yung battery is 5,000 mAh guys. Suga na gyud kay good. So ang OS niya is Android 11 na gyud siya. And then front camera is 16 MP, dual flashlight, and rear camera is 48 MP plus 30 MP, then 2 MP quad flashlight. And then processor is MediaTek Dimensity 900. Kuyawa na kay ni mga ani embot wala ko kabalo ani. Sana na siya. And syempre, naka 5G, 4G, 3G, and 2G. And ang iyang dimension, ang display niya sa iyang screen is 6.78 Full HD Plus. Lamang plus eh. Okay? So, resolution is at Full HD Plus and 1080p by 2460. Duka eh. Tanawan eh, mo iyahang mga kuan, no? Check lang, mo iyahang mga unsa ni mga kakulba niya, mga features niya. Okay, so dinito dugayon guys, no? Kaya buriyan na to ang gisealed niya. Infinix 5G. Dapat kuan siya. Paro G. Paro G. Nagi bata nga. Gihurot. Gusto mo siya mag-vlogger? Gihurot na nila ang kwan guys. Grabe, di siya magpa-abri guys. Ang kwan. Di ma-abri. Ang sealed. Dara. Nagising na gid siya. Nagising na siya. Lang guys. Abri na siya guys. So let's open. So how am I going to open this one? Okay, so ta-dang, ta-dang,
Hala ka niya, oy. Grabe ka beauty, boy. Oh. Oh my. Oh. Hala ka niya. Unya na unit ha. So what's in the box? I think mo ni ang yahang warranty sa bani. So dira siya. Oh, napagi siya mga ngani guys oh. Channel. Wow, so what's in here? So sa may nadi rin yan no. Ah, dara. Ang Yahang X-Club Coin Bank. Yawag yung kayo ning madato naman siguro taan ni guys. Tapos, dara yung warranty card. Warranty card. Yung SIM ejector. Okay. Tapos, naa siya ay jelly case. Yung super jelly case guys. Okay. Uy, na pa yung mga naghisgot nagpagkaon rin guys. Yung type C na color orange ang tumoy. Dayon yang Infinix charger. Amot pila ni siya ka kuan guys, pila ni siya ka watch. So okay. So amot pila ni siya ka watch 33 watts man siguro ni. Okay. So another aside from that, wala na isulod ang atong box. Okay? So, dara ang atong phone! Ang atong paabot na phone, guys. So, ito ang abrihan na. Ito ang abrihan na. Excited ba mo? Oops, nasama na siya. Hay! Nako, yun na ba nila pag-abri? Tadam! Yeah! Wow! Wow, that's so. This is so premium, guys. Plastic ang yahang yahang likod, yung back. Plastic and then okay siya. So syempre kuha ko Tagalog na yung sticker diri. Pero ang yahang pagka-glossy, guys. Mabilin ang fingerprint. So maano gid ka, pero usually man god ang kanang kani mga ingani man god magpalit magyapon ta og kuan god. Magpalit gyapon ta og gamit ana casing. So useless ra gyapon ang ato ang kuan. Okay? So wala pud sa kapupo. I think dire lang sa nato kuan no kay ako pag i-set up ang cellphone. So physical lang dagway no, gwapo kayo guys. Dili man ko techie guy no, pero nagpalit ko ani kay tungod sa ang usa ka phone nako kay gipa ngayon nasa wala na tayo lang cellphone. So okay, so kato lang diri na nako tapuso na ato ang unboxing na series ani guys. So okay, bye bye, let's go.